So kinahanglan karon ang ato ang movie nga atong paghimuon. Juan, kinahanglan mo back office hit. Ha? Pwede lima na. Okay. Ato san chiko na itong mga equipments. Cameraman. Sir! Kwan siya sir, HD siya sir, pero naipagka Japan, blurred. Okay ra na cameraman kay low budget pa man taron. Ay haratang pa nito bagong kamera basta Juan, mukita niya to ang movie. Okay, next microphone. Okay, sir. Kusog kay tingog pero basag. Check sound. Sound check. Check. Wrong. Sige, okay, sir. Sige, okay na itong microphone. Mapalit ratag bago. Basta mukita dyan niya atong movie. No? Sir, kana. Okay, so ang lights. Ay, sir. Dara, sir. Lights. Matay. Hayag ko kayo, sir. Pero halong. Mas kusog pa man tong flashlight sa lighter, are. Okay ra na. Mapalit ratag bago. Basta mukita niya atong movie. So, ang location manager, asa man to? Dara, sir. Aga padulong. Sir, location manager. Nakita na ko lugar ha ito nga pwede na itong shootingan. Oh, ang artista. Asa man to? Artista pa. Asa to? Asa di ay. Pa mo kabantay. Matay na nung uni. Asa ng artista? Asa pag-shooting ito, Artista. Nanahatugaw na sir itong shootingan. Kay gusto na rin mamatay. Sir, check na po daw, sir! Nung sa dukay kayo mo, oy! Sunod. So, magpaila ko ninyo, no? Ako dahil si Director Jax Paro, no? Ako yung magdala ka ng movie karon nga walay budget. Sige, sugda to. Kisamo ka dyan mga tauhan eh. Sige, sugda to. Direct, ta. Okay, ready na mo? Ready na. So, ang unang scene nato kay Kuan. Ang unang scene nato, maghikog, no? Maghikog ng artista. Okay, lights! Yes, sir. Okay na, direct. Camera! Sir, okay kayo sir. Plaster na. Okay, action! Sa direct, maghikog ko? Sus, kamunga mo nga naman ako sa kong kaugmao na eh. Isa ko kunahan ng pamatay. Sige na ba? Unsa po ng artistahan ng igiukot na na imong PC ang liog ni mo. Bahala naman, sus, ginuho ko. Ginuho ko mabuhat aning paikog-hikog yung gibuhat. Depe magalihimo naman ito script pa na eh. Pagdali ba? Unsa po ng Hoy! Di siya kumusukutog. Mamatay ka, okay daga pong pangandis ko na buhay. Magkaundang naman tanay. Isa mo kakuha ng artistahan pa. Ba't hindi mo tumara ng sugo ng direktor? Hikog-hikog ka na. Buwang na. Bahala, di ko kakwarta, di ko hikaw. Otel may pa, mag-usap lahi naman tao. Unsa po kakuha ng artistahan? Dugay makadyo nga maambak. Kamador pa jud kaadyo ng tauhan na. Kanang artistahan na igor sa kuno kaplagan na ato kay paglantaw na ako mura man og willing jud siya magpakamatay pura ang trabaho apaw. Sige, mag-usap naman siya. Ano gas ng lugaran eh. Ikaw, location manager. Pangita na pong lugar. Tatay, di mo sugot og bitay na PC. Dali ra unta. Dala diri ko, hariyo ko sila sa. Dili ka pagkadunok sa nato, paimno na mamatay na dahil karon. Okay, good. Halata mo ka paimno na itong sunrox para dili po kayo sakit yung pagkamatay po. Sige. Okay. Hoy! Asa man yung mga... Bahala. Artista. Okay, good. Okay, artista, paminaw. Muna yung buhaton ha. Magkuha ka dihag sunrox sa na CR. Imno ni mo. Oh, de morto action ni mo. Dali ra kayo ha. Sige. Oh, sunrox. Okay, play. Sige. Lights, camera, action. Oh. Matay direct. Tinuod mo na eh. Imo na sa kong apat yun na eh. Matay. Binuha mo na mo ha. Kailangan naman suga gumatay ka oh. Sige, klaro ka. Di na naman kung apply mo na yung pag-artista. Bali po ni artista, reklamador po ka do. Kede, i-offer na ko nimo. Juan, insured na ka na ko. Ako'y bahala sa imong mga anak. Ako'y dugang. Ako'y bahala sa mga asawa. Na kay swindong 500,000 po. Kina na? Matay. Direct, okay naman siguro na eh. Kay, mabuhay pa ako nga pamilya pa. Pero mas deso da ko direct kay kaning John Rocks. Imposible na yung utang ano eh. Matay direct. Halang pamanistan duway na eh. May paitan duway kimahubog ka. Kaning John Rocks. Mga inom ni mo ni lason patay suka. Di na naman mag-iris na nagaitaan yung lahi-lahi nga content ko na eh. O, usa.
Di kumusugot anay. Okay, location manager. Pangita na pag lugar ha to. Unsay kamatian na ng tawhan eh. Okay direk, anak ko nakaplagang lugar nga sadang syutingan ug andang kematian na into hana. Atong duol sa kusina, murag patsada hato. Tira direk. Murag patay na siya ng trabaho ani musugot talaga siya na bisan ng gala paan ra isa ka kilo. Tira direk. Oy, artista. Kani oh. Last na dagway na yung kutsilyo. Kani oh. Last na kay kapoy na kunin mo buwang ka o patay budget magpa-reklamo pa ka o magpatay kabayad nimo. Kani human lagi ka na eh. Sige. Lights, camera, action. Ay, minatay puno na yung balay po. Tago rin direk. Tunga aba, dire! Dire, igaw ng kutsilyo! Ha? Sama direk. Tunga, dire sa muntian ba? Kaya ikan mo kasing kasing nga matag na ka. Bali, puno na. Kaya sweldo nila ako, sweldo ni mo tanan. Sugot ka? Mao makato. Ako man ka ng mga sweldo nila tanan. Sugot ka na direk. Tugsok na ako tinulik ron dayon no. Na. O sige ka na! Mas mayo na! Sugot naman ka mamatay. Sige! Aksyon! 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 Ah, bilat si Jang ina puno uneng maimura ta ng sweldo. Magaumarang ta anay, kapoy-kapoy naman ko gunit ani kamera ni mong buang. Ah, matay ni imo nang among sweldo hayahay kay ni mo vlog di ka mamatay ang buang. Kamatay wa po ka naluoy na mo ra imuhon tanan. Gihaway na sa kog bit-bit aring suga para mahayag ka re. Ano sa man ka? Wa kay kaluoy na mo. Nanhala. Ikaw mo magdiri ug ikaw magagulit-gulit ana tanan. Ikaw na ana tanan. Kapoy ka rin na yung Maayo na akong pinangita ang lugar anong makakaplag ko ng mga lugar ang mga hasway kayo. Nya mura na yung ikagbalos, wala silo. Magaundang ta. Makakita ko mga lugar anang nadto kalami ah. Kana mo dungog na ko. Ako man ka ng sweldo. Sir! Kwan siya sir, HD siya sir, pero naipagka Japan, blurred. Kiri mic na ko. Kusog sa tiyong sir pero basag pod. Basag lang. Hayag man sir pero kusog pa man tong flashlight sa lighter. Hayag pero halong man sir. Ha? Hayag pero halong. Usa maro? Hayag. Kaya parang gani. So, ang location manager, asa man to? Tara sir. Aga padulong, kapadulong. Dabara ka pa dere. Tara sir. Taw ka. Dagan diri. Dagan diri. Location man. Sama Di padulong ko yung camera pa. Ay pagayon. Ano? Indicate ko kayo niyo. Ano po? Ako daras. Direk, stay ba? Excited. Okay. Excited. Pastar. Asa ni sir? Direktor. Ay direk ah. Direk ah. Ano? Ipa ang microphone. Ipa na ng microphone ha. So, ayan! Seryoso. Seryoso. Iyanan ako. Seryoso good. Gidot pa yun. Gidot din pa kayo. Dar, kailang makita ako. Arang nang makita sa mukha dyan. Ay, may taga-tao kayo rin dito man. Sige, sugda ito. Kisamo ka dyan mga tauhan eh. Sige, sugda ito. Sige direk, sugod ta. Okay. So, ang unang scene din nato is maghikog. No? Hikog, sige. Okay. Ay, paghihinom na, alayo pala. Ako mura man og willing jud siya magpakamatay pura ang trabaho apaod. Okay na to. Yan na, magpa-apply ni mo na yung pag-artista. Baka di ko ma-artista. Yao. Gatawa ko pa. Malasong Ako'y bahala sa imuang mga anak. O ako'y dugang. Nausa man ito. Ay di katawa ba? Nausa man ka. Kaya ako'y dugang. Imposible na yung utang ana. Hinuwan po ko kay utang. Yao. Halang ko sa tanduan. Nga aba, dire! Dire, ikaw ng kutsilyo! Yung sa po ng hari.
Ay, di ko tao. Ganahan ka mo ato-ato dili. Ginaan. Ako tugsok lang nito. Hala, Direk! Katawa po ka. Katawa, Direktor. Labaw sa ni Tabo, Direktor. Mga katawa, Direktor. Serious na. Sige, 1, 2, 3. Sige, sige. Mga tutag. Excited ako. Oh sige kumon. Dira, Direk ka. Ka na maging... Kita mo man ina. Ito mo na. Ito, di ko bawal nito. Serious kay ka. Kaya kung pagkaluloy ka. Okay. What's up mga mara? Di magabinata o gagamata po ana. Seryoso ta, seryoso. Sige. So, karon shout out sige. Shout out ni Sir Erwin Sumbilon diay. Shout out ni Ate Brindalyn Badiles from Zara, Kuwait. Yon, shout out tayo kung kuan sa frontliner nga si Joseph De La Peña Galantao. Sir, fireman na siya. Dayong ni Perio Mata. Shout out ko sa among manager nga kinagapuhan, Juni B. Blanca. Shoutout to sa mga classmate nako si Ana Cantos, si Buko Efraim, si Michael Lim Yurong, and Mildred Tumarong, sa ako ang kauban og tagay sa Narida si Gisa Tagbo. Shout out tayo ko ni Gigi Ligutom. Bro. Di ba magkapit? Shout out ko sa nag-video kahapon sa akong igagaw nga si Chlyn May Watson. Shout out ko ni Celestine Dorimon. Shoutout to sa ni Sa ni Anderson Bala, classmate ako. Then sa collector to nakailan ako si Jit Albas. Supporters na. Shoutout to sa ni Pangga Sara ni Jimenez, siyang ate nga si Angelica Jimenez. So shout out tayo sa nag-comment no. Dara. Nag-comment sa comment section dito sa YouTube. Vince Mandawi. Oh, shout out si Never Trot 24 Red. Shout out ni Shaina Layise. So shout out ay Ni Hisil Bongkwer. Shout out ni Mikay si Patak. So shout out po din ni April Bert Abio. shout out to sa Gabrielas family from Cebu, Mandawi City. Lang Uncle Toto, dayon silang Lara Cabs, si Auntie Lilia, Auntie Lisel, ug si Mana, ug si Louie Jane Gabrielas. Thanks for support. So kani nga shoutout dahil guys lo is giutro na mo na mo wala si Alvin kay kinawala to mo ang unang shoutout na error sa ang file. Mong sorry jud kayo. Sorry kayo gyud. Nahumon mo siyang dagat kahapon, naligo po nag shout out to sumo. So sub tara gyud sa sub tara gyud. Yung ganahan ka ma-shoutout, subscribe and click the notification bell para ma-notify ka sa mga upcoming video na mo. No? O gusto po para ma-shoutout ka mo, comment jud ka para makita na mo. Natural. Ano man na? Ikaw sa mga tulad nimo da. Dali na. Ganang ka malipay. Subscribe na. Ganang ka magkayab. Diri ra. So, Marto, #mamarang. Peace out.